Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipublikar ni Batangas Representative Leandro Leviste ang listahan sa mga giingong proponent sa mga proyekto sa Department of Public Works and Highways nga matuniya nakuha gikan kang kanhing DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Makita sa mga dokumento ang giingong pagbahin-bahin sa budget sa DPWH matag distrito. Lakip ang summary sa gitawag og allocables nga giila para sa mga kongresista sa panahon sa 19th Congress. Base sa mga papeles apil sa pinakadakong nakadawat og alokasyon ang distrito sa kanhing House Speaker nga si Martin Romualdez nga adunay gibana-banang 19 billion pesos ug ang distrito ni House Majority Leader Sandro Marcos nga adunay halos 13 billion pesos. Giklaro ni Leviste nga ang mga ngalan sa mga mambabalaod nga makita sa dokumento dili kuno mga proponent sa proyekto kundi mga representante lamang sa mga distritong gipanglaanan sa pondo. Sumala sa Malacañang, mutubag lamang sila sa mga dokumentong beripakado ug authenticated sa DPWH. Kung wala kini nga pagpamatuod, maikonsiderar lamang nga chismis ang maong mga papeles. Sa pagkakaron, wala pay pahayag si DPWH Secretary Vince Dizon bahin sa mga dokumentong gipagawas ni Leviste. Wala usab klaro kung adunay pagtugot ang kalihim sa pagpagawas sa maong mga dokumento sa kongresista. Kini sa lamang atong update, magpadala na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tangtanan.